Suspendido gihapon ang face-to-face classes sa kinder hangtod senior high dinhi sa siyudad sa Sugbo. Detalyes balita pinagi ni Super John Kimbote. Pasok! Gianunsyo ni Cebu City Mayor Nestor Archibal nga suspendido gihapon ang face-to-face classes sa tanang pampublikong tunghaan gikan sa kindergarten hangtod sa senior high school karong adlaw Oktubre 20 hangtod sa Oktubre 24. Unya para pud sa college level mapapublic or private schools man kini magdepende gihapon sa ilahang administrator kung unsa nga klase ang ilahang ipatuman sa ilahang mga estudyante. Ang maong lakang nagtinguha nga masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante ngon man ang mga school personnel samtang nagpadayon ang pagkat-on sa mga bata pinagi sa mga nagkalinlaing mga alternative delivery modes. Kini si John Kimbote sa GMA Super Radio DWS dapat ito. Suspendido gihapon ang face-to-face classes sa kinder hangtod senior high dinhi sa siyudad sa Sugbo. Detalyes balita pinagi ni Super John Kimbote. Pasok! Gianunsyo ni Cebu City Mayor Nestor Archibal nga suspendido gihapon ang face-to-face classes sa tanang pampublikong tunghaan gikan sa kindergarten hangtod sa senior high school karong adlaw Oktubre 20 hangtod sa Oktubre 24.